Grupo sa kapulisan, midonar o ganindot nga proyekto alang sa mga lumad sa Matanao, Davao del Sur. Ani ang detalye. Isa ka adlaw nga binaktasay ang gibuhat sa grupo sa kapulisan. Maabot lang ang sitio Sultana, Barangay Dungan Pikong sa Matanao, Davao del Sur. Tumong sa grupo nga mahatod ang mga materyales alang silang proyektong patubig o kasilyas alang sa mga residente sa lugar nga sakop sa tribong Blaan. Malayo ang source ng water. So kailangan may water tap para doon na imbakin ang tubig. Hindi na sila punta doon sa mga ilog, sa mga pools. Pag abot sa lugar, walay gisayang nga panahon. Di nagbuhat gilayon sila og duha ka water tub nga dunay mga hose padulong sa kabalayan og sariling kasilya sa matag residente. Gawas niya ana, nagbilin usab sila og mga bola sa basketball, volleyball, ingon man badminton. Aron kung matapos ang pandemya, doon na sila'y kalingawan. Salamat po sa mga tabang po sa among sitio. Kay dugay kay mga panahon nga karon pa dunay tabo. Salamat po sa tabang sa mga RPSB. Ang mga programa, subay sa Revitalized Police sa Barangay kon RPSB. Ako, si Real Surotche para sa One Mindanao.